Matay gaw, karoon pa man ko kahibalag ni mo gaw. Dugay na kayong panahon, ba't ano pa man gihapon ka? Ulitaw pa ka gaw? Itawo, ay maglit halinon. Kalima na magkabukong anak. Kuha, yun kay pulo na. Ay, good lamang mo, nanganinyo na mo. Ako, baling luuya. Edad ako 45. Inanay lang gyapon, nagpabili mo sa ramon. Oh shit, not good. Diba Brad, namalain na ka atong uyab ni mo? Wala di mo nagdayo na to. Ang gyud gaw, iyara tong giusikan, kagwapa tong bayana. Mula gininhitabo gaw. Katong pagpamalayi na mo gaw. Kalakinan, murag bay 5 siguro may kabuk ato. Kay gidungog itong lugar uwak-wakan gaw. Di ba ning ipon na kaadto? Sa inyong kagaw, na malayi mi gaw. Halos usa may kapurok ni Anto dito. Pero ang kabayinan gaw, ilar ging pamilya gaw. 5 gid sila kabuk ni Tambong. Ah, basig mga ulawan ng ilahang mga silingan. Sa inyong kagaw, nausik ang mga pagkaon gaw. Nahabuto palitson akong dalagaw. Nanambit ko sa mga salingan, huwag mo dool. Yan sila po pamilya, di po mangaon. Oh shit. Dahil siguro ilang gustong kanon gaw. Ah, dili lagi. Ulawon lagi kayo lang mga silingan. Lagi gaw, usik ay ang pagkaon. Pero di siya matawag nga usik. Kaya gidala man lang mama sa balay. Pero ako mga siligan, sige nag-angkat na ko. Nga ulit na gidaw take. Lain ako no ilang paminaw itong lugar. Ngano ditong hitabo gaw, nganong tiguli man sila. Pero silang mama gaw, wagin magpapugong gaw. Pati kauban na mo. Nang ulit na sila, lasing ko sa hapon. Kasi mo po'y mahadlok itong kastara gaw nga. Iyang iksuon, maragnog si Ibana. Iyang iksuon, maragnog si Catriona. Nga, sige tanaw na ko daw, magsikipan nila. Ayun, bakit? Saan gusto ng mga bayhana, no? Induta day ato gaw no. Ako hindi mong giuban ato. Pero kung gikaluyan good gaw, katoy lang apuhan gaw, nagipriso sa kwarto gaw, gusto lagi siya mukhaon gaw. Sige siya limbag-limbag dito gaw, kay mukhaon lagi siya. Ngayon yung mga anak eh, dili man siya pakanon gaw. Nga, katong kayo na gaw, nagkalalong na kagabion gaw, malas city gito gaw. Nga gamay, makailang balay gaw niya. Tapad raman, wala man, puro raman sala. Ang tulog na mo gaw, galampad lagi mintanan. Yang isuon, sa kaigsuon ng bayi, ako din. Ako to akong pangasaunon iyang mama, diha gipatungan ko nila gaw. Oh shit. Ay, hayag ko kayo ni mo, God. Inilog mo kay ka. Pagka alas 11:30 bitaw na, magkuwak bitaw sa iro. Nanakog bitaw na yan doon kay isuon ng babae, kahubo. Oh shit, Yawan ako, pero ganahan po ko tanaw ah. Sus, pagkatutunan ako, may nadunggan ako yung wak! Mutoy ako nadunggan las, nawalag kalit. Not good. Sus, pagka alas 11:45, iyang papa nanakog ba na dito sa banyo pa doon. Pagkatutunan, hinunod wak, kalit udupan. Basta kuyawan ako. Pagkatutunan, hinsunod na po iyang mama. Dito na po sa banyo, pag-abutin, hingingon na po wak, hinlupad o kalit. Sa akong kahadlok, gibiyong-biyong lagi na ako. Sus, pagkataon-taon, ako mga asawa ng pinanaog. Nipunta sa banyo, ako gisunod. Sus, pagkataon-taon, nagkakuha pa ng lana, nagkidida na pag-iwak-wak, gilupad magkalit. Kuyawan ko, pero wak ko mo bati o kahadlok, ang katong pamilya, mga wak-wak ko di ay. Dito po ko sa banyo, wow, akong lana, hid-hid po ko. Nanurok pa ng mga balhibo na taga sa iyo, pag-ingon akong wak. Lupad, bitaw po kong apil, apil akong kawak-wak. Ah, wa magkay klarong kay istorya pre. Imbis mangahoy ko, mabuna lang yung kung kawir ng asawa ron kay way sugnod unyang gabi eh. Ayun, saglakaw, pre, ato tiwason, pre. Ah, si Boboy istorya na kay wa kay klaro. Unsa ditong istorya ha gaw? O to gaw, wak-wak lagi ko. Lupad-lupad ko dito gaw. Sus, tibok barangay, wak-wak kong tanan. Kita na ko akong bangan dito, gainit ang tubig. Pati itong naigsuon sa kong asawa dito. Wala, katagtadog lamas. O to gaw, pagtugpan ako gaw, dito na ako nasayran. Tanang gapuyo o ng barangay, ang mga wak-wak kong tanan. Oh shit. Ikan sa kapitan, sa tanod barangay opisyas, basta daghan na sa wak-wak lagi. Sus, pag-abot ako dito, sorry-sorry ko, abot mo ko sa barangay hall. Sus, dito, kasisyon, ang mga barangay opisyas. Sus, akong nadunggan gaw. Ako madailang desisyonan, ako madailang ihawon. Sa akong kalagot gaw, walang gulot sanan. Nita ko kahoy. Bunaalan ako tanan sa dito, giunan ako itong mga tanod. Barangay officials, nakadagan mga kapitan. Ako gigukod. Tay sagip na sa kapitan. Bantay mo mga silingan, wak-wak na buwang. Moto gaw, ang kapitan, wala ako masakpay, nakadagan man. Ay mga tanod, wala hapla, walang ipabudalan ng ginako. Sus, kapitan, nanawag mo ng mga pulis. Hingabot pitan ng mga pulis, daghan kayo, puros pudo-wak. Yati lagi ng barangayan na tibok lungsod, wak. Punto gaw, gilibutan ko. Wala ina lagi mga barangay, mga pulis, puros wak-wak. Gilibutan ko nila. Sus, wag mo ko kabantay gaw. Gilipot bitaw ko sa hipe, gibunalan ko dali sa kubo. Hapla ko, kuyapan ko. Ya, kuman ato gaw. Moto hita mo gaw, pagmata na ko, wala, limadban ako gaw, wala na ko'y balibo. Ordinaryo na kong tao. Pero pagmata na ko, galibot ng mga wak-wak dito. Ang tipo pulis, ang kapitan, ang ugangan. Moto gaw, giprangkahan ko sa pulis gaw. Hinan ko sa hipe nga, ug ikaw asa kagikan nga wak-wak. Ayaw diri kuyo sa mga barangay kay ikaw gabog nagkagubot ani mga wak-wak diri. Ugangan gaw, supay gaw, di na siya ganahan ng mga asawa ko sa iyang anak. Sayang ka, giinan ko niya nga, dili daw siya ganahan makamasamang wak-wak nga danagan. Ah, magkay klarong kay istorya gaw ay. Pangitag lang kay istorya dia. Wako nung puday ka.
Ay tiwas na to gaw, nindot kayo itong istorya hagaw. Suluhan na ikaw. Kay klaro ka istorya. Ikaw rin pag istorya. Mangita na yung lain eh.